Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Kumusta naman mo? Buhi pa. Human sa akong usa ka buwan nga pagbakasyon, pasalamat ko sa Ginoo sa atong mahal nga patron San Vicente Ferrer, sa mahal nga Birhen Santos nga Rosario nga nakabalik ko dinhi nga buhi pa niya, himsog pa. Sa tanaw ninyo, himsog pa dili na niya, labaw sa tanan o litaw pa. Ako na minyo dito niya, nakadala pagyog ko og mga hinabang gikan in town sa ato mga kaigsuonan dito, niabot og mga kapin sa mga $34,000 aron ato magamit-gamit sa atong daghan kaayong mga bayron nun. So salamat sab sa mga tao nga midawat nako didto sa United States of America. Padayon atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na gyud sa atong nasod o ang kalambuan sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, labi na gyud sa atong pagpangalagad dinhi sa simbahan. Ato rong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa sa kapistahan ni Santo Tomas Apostol, pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. Itugot makagagahom nga Dios nga magmaya kami sa pangilin ni Santo Tomas Apostol, aron katabangan unta kami sa kanunay sa iyang panalipod ug mabuhi unta pinaagi sa pagtuo sa ngalan ni Hesukristo imong anak, nga iyang giila nga Ginoo, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso.
Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katigilungsod na sa katawhan sa Dios ug mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga gisukaran nga mao si Hesukristo. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtutuo kamo usab nga nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang mayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang mayong balita. Daiga ang Ginoo, kamong tanang mga nasud, himaya siya, kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang mayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang ka nato, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungtad sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang mayong balita. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha katinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Hesus, busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas mingon kanila, gawas kon makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo.
Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha sa Hesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tanawa ang akong kamot ug hikapa kini, hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya miingon si Hesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang mga pulong dili gid na siya kasaligan, gawas kon ang pulong gikan sa Ginoo. Mao nang kun magsigil ang tagamit og mga pulong nga gikan ra gid sa atong tawhanong origin or sinugdanan, maglalista. Di ba? Og inyo rong tanawon ang social media, nagsigi og kinihaay, bahin anang impeachment, madayon ba, dili ba, pulos mga pulong nga mga nindot kaayo, legal, unsa pa na diha, political nga mga pulong, mga opinions, na asay uban nga nagkinihaay tungod sa pulong nga kaniadto iyang gisulti mauni niya karon ibaligtad na, gidaot na sad niya katong iyang gisuportahan sa una, mga vloggers gipangkiha tungod sa pulong niya. Ang mga pulong sad sa mga government officials nato gipang-criticize pod sa social media. Lalis hastang pulong pari, lalison, labaw ng pulong parishioners, ano? Gilinga imong tupad, inakasaligan ang imong pulong. Nakasaligan ra na imong pulong. Mao na. Kung dili gani pulong sa Ginoo, maglalista mo na pag-ingon gyud diri sa kuan, pag-ingon gyud sa mga apostoles nga nakakita ni Hesus, nakita na mo ang Ginoo. Ingon dai Tomas, tuo bagog ko ninyo. De kom tuo. Wala. Pero tinuod ba silang nakakita? Owa. Tinuod. Hoy tubag. Tinuod oy. Wa lang dito si Tomas. Pero tinuod silang nakakita. Pero nganong di man mo tuos Tomas? Kay ila raman gutong pulong. Ilang pulong ba? Beki kamo din heron, kinsa ninyo ang nakakita gyud Ginoo? Tasa kamot. Beki. Porting tutaya. Onya, inigpanabi ninyo dito. Inigpanabi ro ninyo nga naay Ginoo. Dinhi sa Santos nga misa, na kay mutuo. Basigwa. Kay bisan gani ang nakakita, wa man gani tuho eh. Samot na gyud mo nga wa mo day mo'y klaro. Bagadto na ko dito sa Amerika, una ko diha sa ni stopover ko sa Hong Kong pagka June 2, abot ko alas 10 gabi ni alas 4 na sa hapon pagkasunod adlaw pizza 3 sa ato diri nga ning sakay ko padong nangadto sa Dallas Fort Worth nga kuan Texas nga airport. Pila to ka oras biyahe mo padongan padong sa
Kaning sana Hong Kong mga 3 ka oras nya ngadto sad sa kuan mga 16 ka oras. Kapoy kay lingkod. Pag-abot nako didto gobot dayong mga tao. Hala ni ana gyud ang atong nakit-an sa kuan, Facebook ug sa YouTube. Hala pa di na gini Facebook, di na gini YouTube. Naiuban mo gakos, nay mo aksyughaw, likay la sad ko. Nay mo lamano, ana nya bisan des eroplano, nay mo kalitingon, you are familiar. Nako, oh bitaw. Father Robert, hala kita na gyud ko. Nituon na sila nga tinuod jud kuno di ay nga naay Father Siano ubod. Abi nilag AI, uso bi anang AI. Oh, dito kusog ang AI dito hasta mga sakyanan dito operated by AI kanang mga Tesla. Nakasakay na ko dito way gunit-gunit ang manubila, sige ra siya dagan. Masuko pag imong diktaran siya pay mo diktar nimo. Mga inana ba? AI ba ko? Dili. Pero kanus aman sila nito nga niadto ko. So, salamat sa taga Dallas, Texas, Houston, Texas, kana mga eryaha diha o mga kasilinganan nga mga lugar, mga cities nga nangadto, nisugat nako sa Sparks, Nevada, dito sa New York, sa Sacramento, sa Cerritos, Merced o sa Fresno, California o daghan-daghan pang mga nearby counties, no? Mga niadto sa nisugat. Salamat kay nilang tanan na inyo kong giampingan og nauli ko ron din hingabuhi. Pero ay nilang sad mong salig kay August 5 biyaan na tamo. Nasa ron gapaabot sad ang ato mga kaigsuonan nga territorial parishioner sa Compostela. Nagsige na sa sila ingon, tinuod yung kaha nga si Father maanhi dinhi. Sa inyong paminaw, tinuod, dili. Niya, ang taga dinhi sa Sililoan, sige sa ingon, na online na taan eh. Muna, dili man ta maglinayuay. Nga naman, ang ako magong parishioners, duha man ni kaklase na ay territorial na asay online. Ang taga Compostela, dugay na natong nahimong online parishioners sila. Karon mahimo ng territorial parishioners. Kamo sa dinhi, unom ka tuig mo nako nga kamo akong mga territorial parishioners. Pero daghan kayo, itibok kalibutan online parishioners. Og bisan asa ko i-assign, nagpabilin mo nga akong mga parishioners. I will never leave you. Di ba? Tanawa, wag mo malipay. Nagsige na mamog-ingon. Gasige na mamog-ingon nga hinaot untang madali na nigbiya din. Labi na tingaling mga lectors o sakristan, lipay kay sila. Salamat ng tao. Di na na, no? Unya unsa may atong connection nga nahimong tinuod. Ang number 1 yun kanang slot. Pag-abot na ko dito sa Amerika, daghan kay nila nagsigig hisgot og slots. Nasa iyo ba, no pa kahibaw kung say slot. What is that slot? Ana ba? Ako ba sa di kay ko ka-explain sa in English, nawagin ko halini kayo. kanang slot. Nga naman, tungod sa atong pagsigig palit og slot, nilambo ang simbahan sa akong pamaagi sa pag-alagad na alagaran nako ang mga parokya nga nangayo natog tabang labi na gid dinhi sa ato. O moadto man kus Compostela, padayon ra gyapon ang mga slot. Og para ni sa simbahan, dili ni para las Compostela, para ni natong tanan. Sumagod kita dinhi sa akong unom ka tuig dinhi, kanira bagong parokyaha mo'y atong gidapatan sa atong mga kolekta o mga slots, dili. Sobra sa 20 kalaing mga parokya dinhi sa Archdiocese, outside sa Archdiocese, atong gibahinan sa atong mga kolekta. Ug dako gani kay na nato yung dungog nga kita nahimong dakong kabahin sa pagpangulikta nga gigamit anang Kapilinya di Fatima nga
famous na kay karon nga naa sa San Remigio, ang atong ikaupat nga replika sa Portugal nga kapilinya outside the world niya sa San Remigio. Dako kay tag role diha nga nahimo ng tinuod karon. Ingon ana sa ato pa di ay kung musulti ganita nga kita ni tuo ta Ginoo, nakakita ta Ginoo, pamatud-an nato sa atong gibuhat. Muna ningon si Jesus, ako tinuod kong nabuhi. Sige, hikapa ko. Moingon ta tinuod tang nagtinabangay. Tanawa ang atong parokya dinhi nga ato karong nabuhat sud sa unom ka tuig nga nagkuyog ta, di ba? Mahikap ninyo, hikapan ng bangko, bago na. Hikapa ba? Hikapan ning atong mga salog, bago man ni. Kanang atong atop, kanang ato dihang mga stained glass, bago man na. Bunga man na sa atong paghigugma ay pinaagi ng slat. Hikapan ng bagong kumbinto. Di ba? Lahos nga tos roof deck. O makamao pa kang mulakaw. Ato man na. Di ba? Kita man na nagtinabangay. Ato ang kapilinya. Hikapa. Ang ato mga sitiyo kani mga balay nga atong gitukod nga mga 100 bilan na nagkabok? 139 na kabuk atong natukod nga balay. 12 na lay kuwang para makumpleto ang 61. Magsugod na sa takaron kaya na naman tayo nakolekta nga sitiyo ni abot nag 1,141 ka slots. Mga atong tapakpakan ang nagsitiyo. Musugod takaron aron sa dili pa tapos ang akong term dinhi karong August 5, mahuman unta ang remaining 12 ka balay. Atong homnon gyud ha. Adi mo mahuman? Palit pa mo tag 100 raman gud ang slot niya. Ako lang ning i-update niyang ubang mga slots karon tingaling Sabado kay karong Domingo musugod na ta sa atong bag-ong slot for my lifetime. Dadto na nako ngadto sa Bauno na nako ngadto sa Compostela. Ana. Mao na nga mugaan ang atong kinabuhi. Di sa kumusugot nga ang pari nga mapuli nako dinis Father Moyne Lapa maproblema. Dadon atong problema, dadon akong problema sa akong kinabuhi. Bahala siya maghimo siya giyang problema dinhi. Pero anad man sa nas Father Moynel may kay na siya. Digin mo magmahay ana. Kalimti na lang ko ninyo isipin yung territorial nga parish priest. I-focus ninyo ang Father Moynel kay may sana siya. Tagay siya higayon, may sana. Pero o gusto gyud mo daw-daw nako, usaraman ko ka lungsod. Nara mas pikas no, pwede ra mo manuktok dito. Padre na kay kaon diha. Kana ra bang mangayog kaon nato dinhi ato mananganlag mga Jesus. Ako ganingingnan ako mga staff, biyaan ta naman mo. Hala, pagsuwat lang niya mo, mahimo na sad mo mga Jesus dito. Jesus sa Compostela. Mga igsoon, mao gunay una nga kamautang muhatag og konkreto nga translation sa pulong sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Sa dihang si Tomas nakita na niya ang Ginoo ug iya nang napruibahan na hikap na niya nituo siya. Apan niingon si Jesus mas bulahan tong wa mo tuo, awa ka kita apan mituo. Kasabot mas exciting nga i-translate nato sa buhat ang pulong ni Kristo nga dili makita haron kita na mao'y mahimong makita nga timaan sa pulong ni Kristo. Gilingya imong tupad. Lingya ba? Ingna sugod karon. Ingna. Sugot na kog imong kulatahon. Ingna. Kay mao man ay kinabuhi ni Kristo. Gipaantos man siya, mao bitaw iyang mga samad. Mao man to nga musugot ra di ay ang tinuod ay nagpuyo sa pulong sa Ginoo musugot ra og pasakitan. Musugot ra sad og yaw-yawan. Dato kayo ang mga kasagaran mga tawo nga akong nakita didto na himalag nako didto sa USA nitong akong usa ka buwan nga kuan. Dato in a sense nga kung atong i-convert ang ilang kahintang dito nga sa ato
halangdon gid sila. Daghan man gid sila kwarta. Pero ubay-ubay gid nila ang miangkon nga stress in town kay silang kinabuhi. Father, salamat sa imong pagbisita kay nakuhaan among stress, makakatawa mi, malingaw mi. Ana, nya karon nibiya nako, stress na sad ta sila. Pero di sad tanan. Nasa uban o kinsa may dili ma-stress didto nila. Kanang di gyud mo reklamo pag-antos. Na mo say pipila dito nga di gyud mo reklamo pag-antos. Nasa uban masyak, inighatag na kog tok, nya moingon din ko antos lang. Ayaw mo apply anang divorce, bisag kulatahon mo, antos lang. Ana, nako mo na inyong batasan, ma-stress gyud mo. Magdepresyon gyud mo, magsige ra gyud mo inom anang tambal. Mao bitaw. Kaya nga naman, di mo antos. Lain nga pag-antos, nga kinahanglan gid nato makita sa mga taong nagtuos Ginoo, kanig yung pagbiya sa sala. Mga batan-on, karon didto og dinhi, pulos gihasol aning sala. Labi na gid nang sa mga batan-on kanang premarital sex. Antusi in taon ninyo mga batan-on nga di lang gyud mo maghinikapay samtang uyab pa mo. Dako ginang pag-antos ni agi sa kuana kanapo ko kauyab sa una. Ana hikap sa nuto na ko ginagmay ang uban pero ginagmay lang. Antos lang gyud ay jog lahos atong peligro na kaayo kanang kuan lang ba kanang butangig boundary. Antos jud na siya. Kay para sa mga manag-uyab nindot maginang hikap, layog-layog, labi na nanay mga motor karon mga batan-on bisag way rehistro, way lisensya, may na kay mo drive og motor. Nindot man jud kana angkas-angkas, unya angga-angkas nga uyab mubo kay short, niya ga sleeveless ra, ga spaghetti ra. Nindot man kay na para sa mga manag-uyab. Pero ang bunga ni ana dili sayon, wa pa mo'y mga trabaho, wa pa mo'y stability. Unyag mga anak mo adto i-deliver sa inyong ginikanan nga daan na sang naglisod. Unyag masakit ang inyong mga anak, ang inyong ginikanan mo hanukan sa tanang problema, apil pa usahing pari. Labi na gid ang inyong mga ginikanan suod-suod din ni simbahan, ari man gyud pari mo yang ngo. Moingon dayon ko, sige kog awhag nga ayaw lagi mo anang premarital sex. Kay wapa mo mga andam luoy kay bata nga mahimong produkto ana. Nya karon maapil na hinuon ko. May pag puslan man magkuyog ta. Adi sagoy, dili ko ana. Mao na awhag gina nako antos ta ug anha makita si Kristo. Ang gugma sang tinud-anay mutubo gina dihas pag-antos. Mao na ang manag-uyab nga moantos aron ma-maintain ang purity, ma-maintain ang truthfulness, ma-maintain ang kanang gitawag og commitment to each other in godly way. Mutubo ginang gugma nila. Ug naa sa koy nailhan didto og dinhi nga nagbuhat ana, jutay lang. Pero nindot kay sila tan-awon. Nindot kaayo. Pero kanang nabiktima sa sala, nangadaot yun mo na, matud pa sa atong unang pagbasa, wala na'y hintil, wala na say mga Hudiyo dihas Ginoo. Ang tanan nga nabag-o, muantos na para mawa ang sala, mo practice na sa pulong sa Ginoo, mahimo na tang mga managsuon, usa ka katilingban, ug mao nay atong pangandoy, naot-unta ang atong mga politicians, hunongo na ni nila ilang sala, kapoy kay sigig kuan, gasto kay ning ilang mga sala, karon siging lalis anang impeachment nya tungod lagi anang confidential fund nga naas Vice President's Office. Unya ang dagko kay mga confidential funds nga naa sa sobra 500 ka mga opisina sa atong gobyerno kuno wa hisguti. Kapoy kay naon-naon para nato ba maghiusa na ta kay kapoy gasto pa. Dako na ba kay itong utang, hapit na mo 17 trillion. Saon pagbayad ana. Kay karon ga sige naman sila declare short na kunutas budget, utang na sad ni. Nya 16.5 na kun na trillion atong utang.
17 trillion, saon na lang mo 18 trillion, saon lang ana. Nya naa gigasto ang ilang lalis, milyon-milyon mo nang gasto ana. Impeachment, milyon-milyon gasto. Unang grabe kay ning sala, makapastress ni nato. Aron way sala, hala, maminaw tas pulong sa Ginoo, mutuo ta bisag dili ta makakita ang ato nung paningkamutan, nakita mao'y mahimong makita nga testimonya sa pulong sa Ginoo. Mga igsuon, uban ang pagtuo atong duolon ang Ginoo nga mapaubsanon ug atong ipadayag ang atong mga panginahanglan diha sa pag-ingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga isip simbahan, dili unta kita magmakulang sa pagpadayag sa atong pagtuo ngadto sa mga walay pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga molambo ug mutubo unta ang simbahan dinhi sa Asia, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga tig-ang makasasala ug mga walay pagtuo makabuntog sa ilang mga pagduha-duha ug musagop sa tinuod nga pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga sila nga nabugatan sa pagpuyo, ilabi na ang mga nagmingaw ug nagmasakiton, makasinati sa kalipay sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga matuhong nangamatay makaambit sa himaya sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Makagagahom nga Dios, dawata ang among pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo sa pangama ni Santo Tomas imong apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan magkagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kabot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa kasalanan sa tibuok niyang santos na simbahan. Nagatuman kami Ginoo sa among katungdanan sa pag-alagad kanimo, ampingi ang imong mga gasa dinhi kanamo nga nagahalad kanimo sa sakripisyo sa pagdaig sa pagpasidungog namo kang Santo Tomas Apostol
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhid sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles sama ni Santo Tomas, uban ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa, sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaigong ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta, Panginoon sa langit. Ang kalan ko namo sa matagal lang, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo mahal ang gingharian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Pero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga palawat kanimo, apan imong lamang nga maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Magampo kita. Itugot nga uban kang Santo Tomas nga apostol ang among giila nga Ginoo ug Dios, amo usab nga tuuhan pinaagi sa buhat ug kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalig-on sa pagtuo. Nya mahitabo ra ni kung mo practice kita sa pulong sa Ginoo. Usas pag-practice nato mao gyud ang pag-antos para maglikay sa sala. So salamat sa nag-antos nato din higpalit og slots. Ako lang ning tingbog pahibalo niya mga ugma ba or Sabado kay para ika-Domingo bag-o na tag slots. Ang ako lang sad, salamat sa ninyong sigig sunod sa atong YouTube channel, sig support aning Padriciano Ubod. Ay katong month of May ang atong nadawat nga kaning share sa income ni abot og mga 271,000 kapin. So pakpakan nato ang YouTube. Salamat ninyong tanan nga nagsigig sunod labi na gyud sa mga online parishioners nato. Padayon na ninyo kay magpadayon man sa ning atong YouTube channel. Na gani nangutana pader. Ni ka dinhi pero nagmisa lagi ka dito sa inyo. Nagkuan ka, by location ka. Ako di oy mo na kuan sa social media. Gi-advance na namo record aron di gyud maputol ang atong mga misa sa online. Ay naam sa daghang na nagsunod nga dili kasimba na mga masakiton. So ato nang padayonon. So usbon ako sad sa pagpasalamat ang atong kaigsuonan dito sa Dallas, Texas, Houston, Texas, sa Sparks, Nevada, sa New York, sa Queens, New York, o sa dito sa Sacramento, Cerritos, Fresno, o Merced, nga mga lugar o mga kasilingan ng mga lugar, mga syudad nga ning dool dito ang ato mga kaning himamat nako og mi abi-abi og mi suporta. Inatuntang panalinginan pamos Ginoo katong ubang mga nasod nga ato makaigsuonang tuas lain-laing mga nasod. Wa lang ta mo mabisita pero apil na mo atong akong paghago sa pagbisita. Salamat kaayo.
Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.